guys, solid oh. Ayan. Balik kayo ka. Lalakas na. Tugin na. Tugin na. May lakuyo ta. Lakuyo. Ay, bilis, bilis, bilis. Kaya manita ka dyan ako. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, tala mo na, alaka mo na. Kaya balok siya, balok. Na, ay kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Mm.